Ako si Lowela, ginaingon, ang pagsulti sa tinuod mo'y makapagaan sa bukat ni mong gibati. Mo kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Love? Nga na, love? Ay nalakuha ta sa dinner, okay? Nga naman, love. May invitation ko, mga giants. Giants? Mga dagkong tao sa kumpanya, good? Kuhan, maupo sila karon og nang-invite og dinner sa tanang mga department heads, ingon man sa HR ug sa mga bagong empleyado. Okay, love. Okay. Magkato na lang kung daan nga mag-inisara sa pagkaon kada panihapon. Ha? Nga naman, love. Kaya kung ma-promote na ka, musamot mang kakabisi, di ba? Love, Lowela. Eto na ko pa. Oo. Asa mo ka, Grace? Nagdali man ka. Late na magod ko pa. Maging meeting na mong among mga bosses sa kompanya. Mag-dinner me. Oh, mo na imong isulob? Pag-iilis dito eh. Kirain ba ng tanaw eh? Hapit naman ang luguan imong mayon bulkino. Pa, okay naman good ni. Oy, di na okay oy. Mura magkag-GRO na nang imong isulob karon. Sige, pag-iilis dito. Late na gani ko. Mag-ilis ko yun ko. Kini na lang ako isulob good pa. Pag nag-jacket oy, nusa ka ba? Samot ko kalit kung mabalik pa ko sa taas aron magkuhag jacket. Ay, gusto lang gini si Grace. Kada kang gwapo nga nanambong karan sa dinner. Sa loob niyo. Oh, jacket? Nang yugpos mga ka. Gitugnaw ka sa no? Sa man? Painayan ako aircon. Thank you, pero okay ko. Kaya rin akong gibugnawan sa aircon ng restaurant. Sure ka? By the way, ako si Richie Santillan. Ako sab si Grace. Grace Eusebio. Dinhi na lang ko, sir. Mag-taxi na lang ko paingon sa amo. Richie na lang, Grace. Iatuti ka sa inyo, aron makatultol sa kuha, okay? Nakainom ba ka, Rich? Dinhi na lang ko. No. If okay na nimo, dili una ta mamauli. Unsa? Manuroy sa ta. Nakuangan ko sa kong giinom na. Okay pa ka, Rich? Okay pa kay ko eh. Mao nga, ubaniyon ako sa pag-inom, okay? Ikaw ko. Hello? Hello, love. Love. Nainom ka? Murakupok naman ka. Don't worry. Kaya rin ako, love. Nagdabay kag sakinan, ha? Kung di na mo makaya, ayaw pagpauli. Nahadlo ko nga madisgrasya kasi mako. Ayaw lang lagi kabalaka, okay? Kung unsa gani, check-in na lang hotel aron magpalabay sa imong kahubog, ha? Okay ra nimo? Okay na. Kaysa madisgrasya hinuon kasi mako. Richie? Love? Hello? Love. Kinsa tong tingog nga akong nabati? Usa sa mga giants sa among kumpanya, love. Kung di ko makauli tonight, nagpasabot nga ni check-in na lang ko, ha? Sige, bye na. Oh, sige. Bye. Ang tingog sa babae mo nakupog, sad. Dili ko angan nga magduda sa kumbana. Dako ko pagsalig ni Richie. Dili mahitabong mood-shit siya sa among kaminyoon. Hinay lang, ha? Niyatas kwarto ning hotel. Ning hotel day. Ipaimutan ko ni Klaus Kam. Patubukan ko git man ako pukit ko. Magkadaning imong kagwapo kasiksi. Unya? Kaya, maghubo ko. Nagkupo na siya siyang karsakis. Wow. Tupad ko kita ni mo, beautiful and sexy girl. Oh, papalicious kay siya.
first. Rich, Ganita nag-sex. I love you na tayo. I love you, dear. I love you. I love you, Nagia. Uy, kaya saan ka sa'yo araw nag-door? Kamamali ang gate. Oh, uy, ikaw din eh. Well, sa'yo man ka. May tuyo ko ni mo, Art. Sa ka na, Lowela, ha? Importante ka siguro sa'yo mong lumianis, bay. Oh, si Richie, hain. Bahin kang Richie ang akong tuyo ron ni mo. Art, pangi ko, please. Kadit. Ano sa day, problema, Lowela, ha? Adali, at ito sa taas mag-istorya. Dali. Ay, kahayag na sa Diyos. Uy. Niyan ako sa umbay. Uy. Giyong saan ako sa pagpauli nga. Oh, Oh, nagbata ka na di ay. morning, love. Uy, Stop calling me love, Richie. Lowela? Ano ko ka? Sultihi ko tinuod. Diin kang hotel na nakatuga gabi. O kinsang babayhan ng imong kauban. Ha? Ang kon, si Bay Artman, akong kuyo. Babay imong kuyog sa hotel gabi o dili lalaki. Oh, love, Ay naku tawag love. Kay dili tinuod nga love ko ni mo, Richie. Ano man, ha? Pero nakabuhat pa ka na ko ini, Richie. Gabi pa ko nagduda di mo na nagkasulti na sa cellphone. May nabati kong tigong sa usa ka babay ug murag hubog pamation. Ug nakabantay ko. Nga wa ka mulito kog love samtang nag-istorya ang duha. Now tell me, kinsa siya? Tubaga ko, kinsa siya? Kung dili magari ka musulti kung kinsa ang mga babae, pwes, at tuon ko sa skila. nakatultol ka ba sa ilang Grace? Awara, dalian mo na bitik sa. Oh, Grace, di ay iyang pangan? Kanus akala ni Chita ko. Kanus ang Richie. gabi pa lang, love. Sorry kayo. Huwag nagtuo ka, ha? Nga dawato na ko ang pagpangain mong sorry. O kung mga kag-sorry mo ulian ko si mong sanga na himo. Oh, Dili, Richie. Gihipos ko daan ang ako mga sinina kay mo uli ko sa Jansan. oh, O pagtipon mo sa imong babae. Lowela, ay gani pagkomedya. Ha? Do you think this is just a joke? No. Dilit ko ka maumukomedya, Richie. Sakit man. Pero this is really goodbye. Dili ka magkahatag na kong last chance. Lowela! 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 Gisakitan ko sa pag-cheat ni Richie. Wa ko'y last chance sa gihatag niya. Kung asa siya malipay, at siya. Once a cheater, always a cheater. Mga katulad kasama ang kaagi ni Lowela, dinining Tormanon. What's the style? Once a cheater, always a cheater in style. Kini mong sugilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, galit sa RMN Drama. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.